Sa Cagayan de Oro City, gipangunahan sa lokal nga opisyales ang pagsaulog sa ika-126 nga adlaw sa kagawasan sa atong nasod. Mensahe ni Mayor Roland Uy sa tanang empleyado sa gobyerno nga magpadayon sa pagserbisyo sa mga tao nga gialagaran. Serbisyo nga walay gidapigan, serbisyo nga walay gipaboran, tanan alagaran. Tungod kay nagtuo kita nga ngayan lang ang gobyerno ipaduol sa katawhan, ang katawhan duol sa gobyerno. Gipangunahan sab ni Mayor Lorelie Pacquiao ang wreath-laying ceremony nga gipahigayon sa Plaza General Santos sa General Santos City. Dungan usab niini ang pagpataas sa Philippine flag sa usa ka establishmento sa syudad. Napahunong sab ang mga motorista ug siklista nga nangagi aron sa paghatag og respeto ug pagpakita sa ilang gugma sa nasod. Sa Iligan City, nagpahigayon og civic military parade alang sa pagsaulog sa Araw ng Kalayaan. Gipangunahan sab ni City Mayor Frederick Siao ang flag raising ceremony, parada ug paghalad og bulak sa monumento ni Dr. Jose Rizal sa Iligan City Public Plaza. Samtang sa Butuan, Gingona Park, gipahigayon ang programa alang sa pagsaulog sa Araw ng Kalayaan sa Butuan City nga gitambungan sa mga lokal nga opisyal. Gihuman ang programa sa pagpalupad sa tulo ka kalapati isip simbolo sa kagawasan sa nasod.